Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. Sports Newsblast. Alang sa atong sports news, subling mapasandayag ang Sugbo sa kalihukan sa Pickleball. Pinaagi sa Pickle Fest 2026 nga magsugod karong Marso 11 sa Net and Paddle Cebu City. Gipahibalo kini sa usa ka press conference atong Marso 10 nga gipasiugdahan nila ni Richard Bachman, Steve Go, Gigi Maceda o si Sarginto nga nagtan-aw sa kalihukan isip dakong oportunidad aron ipakita ang talento sa mga batanong Pilipino sa pickleball. Nasa Iran nga ang highlight sa 5 kaadlaw nga torneo mao ang PCL Rising Stars sa U19 sectional tournament nga maghatag og higayon sa mga kabatanunang atleta nga makakwalipikar sa PCL Asia Grand Finals sa Hainan Island karong Abril. Giorganisa ang Pickle Fest 2026 sa Sunrise Events Incorporated, gisponsoran sa Cosmas Athletic Ventures o gisuportahan sa Milo Summit Natural Drinking Water o Pocari Sweet. Apil usab ang adult competition gikan UB hangtod Open Division alang sa men's, women's ug mixed doubles sa 20 plus, 35 plus ug 50 plus age categories. Ang registration fee nagkantidad og 12,000 alang sa U19 Rising Stars ug 3,000 alang sa adult division. Alang sa dugang detalye, pwedeng mo bisita sa picklefest.cosmas.com.ph o ang opisyal nga Facebook page sa Pickle Fest 2026.